DXDC Radyoman Report. Kulang ang 13 pesos nga minimum fare, rason nga sunod-sunod ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Sigon sa Southeastern Mindanao Diversified Drivers and Operators Cooperative kung Sindok. Sa interview sa DXDC Armen Dabok ang Maning Duran, chairman sa Sindok, gisulti niya, makatarunganon ang pagpatuman sa fare increase tungod nagpabilin ang kamahal sa presyo sa produktong petrolyo. Sigon ni Duran, kung magpatuman o pagpausbaw sa pritihan, apan apiktado usab niini ang mga pasahiro ug makasamot sa kalisod sa mga sumasakay. Hidugang ni Maning nga bisan adunay ayuda o fuel subsidy, makasamot hinuon kini og katapulan sa mga driver tungod adunay mga driver nga natagaan og hinabang pinansyal, nagdown na kini og motor og nangulurom og pamasada. Hidugang sa opisyal nga wala pay plano sab ang SIMDOK sa pag-file og petition ngadto sa LTFRB 11 aron sa pagpasaka sa usbaw sa plitihan. Gikan sa SIMDOK, kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Man, Don Pulayaw, Tatak RMN. Tatak RMN.